Katong kuan ma, katong namiso ma. Lakaw. Nah, itlog ma wala pa. Mga itlog ba wala pa? Maoy bagang panuga sa buko. Walay ang muna ang mga bibi diri oh. Kada buntag itlog. Masa itlog diri ba? Hambog ni mga itlog maasa ang dapita. Nga manok pa imuha oh. Itlog ni Dunia Anita. Asa mga itlog mapamulto na to? Namusa na tong kuan mano, namusa na no. Namusa na oh. Namusa na oh. Namusa na ma? Namusa na gani. Buntag tayo ko diri alas 5 pa. Koy na itlog na bilin no, ma. Ha? Uy, kuha na ma. Ito ba ni? Gidaghan magiging na lagi. Wala ni itlog na bata. Uy, titibugok na la. Kumul. Wala na. Hmm? ang masulupon na espiritu. Maoy magampakuga sa buko. Walay inuran, kumauga na namin buko. Ha? Ang malibayong kasing-kasing, ko'y pinakapaayong tambay. Ang malibayong kasing, Ano yan? Pinakabok na ang itlog ma. Upat? Ang itlog? Di ba katong na musa ba? Ambul. Traw dito. Pakita ang itlog ma. Ano ba? Ano oh? Hira. Kamu dagan, kamay naman di ay. Oh, nagkana kayo ni oh. Nagkana. Oh, nagkana upat bago. Ha? Ano naman? Mas bako no? Ha? Ano ba ka na oh? Matangilay ka ng daog. Ano ba? Ano ba?